Hello guys! Madjong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, nag-ilis Miss Lixie kaya ang ipa-check up ato center kay hilantan gihapon gabi yun. Sige kung sakit dyan tijan. Sakit pa mo tijan ba? Mamay rabag attire na, tanawa. Pareha man dahil tagsanina, bukbuwak ba? Hey, love you tayo sa... Love you yan ah. Hey be. May na ba kag shoes be? Ita na ta. It's time to sleep. And before that, waday doktor guys, wa may nakapacheck up kay way doktor Lones pa kuno. Sa atos katong nay sa center kay may bayad tos katong nay bayad guys kay wa man pay doktor diha. So ninguli na raman mi. Arang palitag tambal sabot sining kurtina be. Jawa na mapadjahilan tina kadung singot na. Bugno no nung pud sa ben sa may nag-video call mo mus imong papang gamahanan sa may kuan. Dugay pa siya. Istorya ninyo, nagmarites mo? Dugay pa siya man. O kanan patag kwarta. Anja. Pero sa pamday ko no. Anja kaslo na si Just ijang guard. Nang kay uyab sa papa nimo. How did you know? Nagkato sila. Ha? Di sa amang kakita. Picture ni Papa sa una. Da. Guwapa di. Tumbi. I love you, ha? Damo. Diyan ko kay niwang man ko. Yaw. Diyan sa pa yung istorya. Na. Ha? Na. Naman pa ahab eh. Hari aman mo niwang. Kinsa may ahang niwang. Ha? Kinsa may niwang. Ito na. Niwang ba day Jumel? Di man. Niwang? Di man good. Uyaw. Pero gwapo. Na. Pau. Bawo di ay. Buutan to bi uy. Buutan to. Ha? Si Papa may una na hilain. Pero love gap mo kang mama. Ikaw lang, wala nang iba. Iyak! Kasi dang kamot. Iyo. Nakadong singat na lagi kabi. Wazaning adun sa kuan guys sa tablet nga timpra. Ang gipalitan og timpra nga syrup. Kaya mama dito ijang naandan. Ning try ragod pagkos tablet nga. Si tablet nga timpra. Jawa man dyan yung adyon. Ang palit ko ganyan bago. Di nasakit ang tiyan be. Ha? Magkakalibang. Ama, oo. Kaya magkakalibang. Ag Yakult mo ginom? Isa? Yakult. Katong init. Ay, init. Katong duha. Di uy, isa-isa ra. Wala kita. O anak ka naka-school. Duha ka adlaw na. Naday uyab mo pa be. Anja. Okay ra din mo. Okay ra man lagi ni mo na uyab mo pa. Dag ako di. Ha? Dugay ang kamuhuli. Lugi mo uli. Naram ko dani. Okay na ni mo. Ha? Masugot na ka? Nga mag-uyab ming Jumel? Awa, jay tinaod. Ha? Mag-uyog di Jumil. Ha? Mag-uyog di Jumil. Kay? Tundugi mga muli ko. Mag-upload ka. Siyempre, mag-upload man. Di magod may mag-uban ng Jumel. Kaya naman si Jay work. Na si Jay work. Wa? Na Wa? Kaya kita magkutanurin si Ibuhang. Kaya ko nga nag-upload na ka. busy si Jah. That's why. Kita ba lagi ko si Ibu picture? Picture na, uy. Sa Picture mo. oh, good na. Pero may nagakos. Diba? Kita ka. Kita ka na. Na. Bad ka, be. Kita ka no. Nagakos tayo, may man. Di para si mong papa. Ew. Love you, Day. Oh, Ginoo. Grabing dagana. Nag-I love you, Day. Sana all. Tog, dari, dali.
Hindi na matong. Sorry, nanay. Jabain sa pa yung istoryahan. Pagoro to. Ayo lagi nga na imong naong kay maut. Init man ma. Igang lagi. Inay mo pa pang magpa-aircon ka, magpabutang kag aircon dari sa kwarto. Kapatato galit si Dagdaghan, aircon na ba? Na. Sipot ka. Parang anong agwarta naman ni mo. Hindi ka inom-inom. Dati batataw-tataw. Nangadyon ta kag kwarta. Wa man daw si John na patatos. Papa ma. Wa mata. Unsam dito? Taw-taw. Sa una na daw. Saan? Sa una itong kalimutaw. Teka, matug na tabi. Silpon. Oh. Di lagi magsilpon. Kaya mata, madaot. Ina! Matug ta dali. Pangag. Babay sa pangag na. Babay guys. Musleep sa ami guys. Bag. Bawa ni Tino. Artaasa oy. Madyo ni Gugkog sa mga marites. Artaasa guys. Ma'am, kani mamula may kayo nagsabaw. Bawa. Live ka dahil. Harap ni bawal. Wa. Wa ko nag-live. Okay, Kari okay na ibihod. mag-live, magkamit ko. Bitaw. Sa manggoy na ate no. Oo. Sino ba na sa real? Sa mga injo? Way kilawon? Dami itong kinasan to ah. Kama ka na-monetize na? Malias. Monetize na. Na-monetize na ka? Dawat na ka? Pilay man. Ha? Ah? Man ka o? Kamay rate? Gamay pa na basta. Pero pila ka years lang ka nagbuwan. Wa pa years. Yeah? Naga na kumain na no? Unsa na isda ah? Ana daw. Kani? Ana. Mulmul ni. Kaila ko. Lapu-lapu? Daw. Daw ta sa lapu. Ang lapu-lapu. Ina na puwa. Unsa isda ka? Daw. Aw gaw? Di ba? Ang ganang puwa nga. Ha? Ayaw na. Siya naman. Unsa man ate? Swaki. Nagsingko po sana. Kari lami ri kilawon no. Swaki. Esko. Sabunan, ato naman ang siligan. Kari di ah. Ato naman guys, sabun. Kani sabaw. Lami gini siya sabon. Kilo ra. Sa kilo na imo. Kilo. Kato na hipotol daw. Ang muna na. Taas ah, uy. Wala gamay. Kuha na rin gamay. Kilawon. Kilawon nga, ano ko na? Di, sumlutan. Ha? Sumlutan, bat na gagawin. Bat pisut. Bain na lang. Anong katunggat na iba? Niya gilapuan. Kani mo po ning kinasan ah. 50 kilo. Lami din yung manginhas ta ba? Tanang kita di manginhas ba? Nabuhi pa o. Punitag nga ni. Nanganganga. To buhi parit. Amo ning lapuan na rin. Aron pa yan? Di karon pa buhi pa rin. Nanganganga. Kana pong kilawon. Ibrasa na mo. Ay, amoy. Bras ang nga na hindo. Himlo naman ha. Panganong tangad. Kani ba? Ningang naman na siya. Asa ba na dapat kay manginhas ta? Adto sa mo isla. Kalitugan. Sabaw, tangan, sabaw, puta.